Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Sharp and shooter. That's how I describe him. Sharp for having a sharp mind. Mo nang makaingon ko na he is a smart person. And shooter for being basta lang. Makahibalo raon niya mo, inighuman aning ako ang confession. Sa dili pa nako sugdan ng all, I'll introduce myself briefly. Taga Region 11 ko, and I'm Son. Nickname na ko. 28 na ko karon. Pution, and according sa mga butchire, mga teachers na ko, na colleagues na ko, and my students, guwapa do ko. Gibola-bola man ko nila. Pero basta kay mauna ilahang ingon. Pero basin tinuod, kay naman po'y mga nanguyab, ug nambola na ko. Ug ako pod si dakilang gaga. Nagpauto pod. Mao nang kapilapod ko ma-broken heart before I met the person who is really distant for me. I'm a teacher by profession. Teaching junior high school. O karon, let us start everything through having a time machine. Mubalik ta sa 2019. Bulan to sa July. Nga nami gipahigayon na bridal shower sa akong mga closest nga college buddies. Kayang isa sa mga amiga, ikasalay na. Uno mi ka magbarkada sa college. Nabuo among friendship tungod kay magka-major man mi. Bisan pa nga nangain na mi, ang dili mi parihas og mga school na gitrabahuan kay andwa sa mua kay college instructors. Ang isa kay private preschool teacher. Isa pod kay senior high school teacher ug duha mi ka junior high school teacher. Kay magkita ay man gihapon mi if naay mga importanteng occasions nga i-celebrate. Though lagyo-lagyo mi nga mga lugar sa matag usa. Magplan rami and kuluran lang namo amo ang mga plans. Mga third week of July na nagplano ming 5 na sa beach namo buhaton ang maong bridal shower ug i-surprise na lang namo amo ang isa ka barkada. Mao nang nag-rent mi og kubo na mao ang cottage sa maong beach resort. The moment nag-blow na sa soon-to-be bride ang cake, ang nag-cheer mi tanan. Makaingon jud ko na successful ang plano. Then nagsabot ni magbarkada na mag-overnight jud kay syempre hapit na mahikot for a lifetime ang isa sa mong barkada. But kay minyo man pud ang duha sa tropa, so wala ra sila mag-overnight. Ang nagpasundo ra sila ang mga partner. Kay naaman sila yung mga anakins na gipatutoy po. So, upat na lang mi ang nabilin. Ako, din si Mia na mao ang soon-to-be bride, si Anne, si Jan na bayot na mga barkada. Pero FYI, very formal siya na bayot. Basta kay wala lay picture ni Jake Vargas na makita, kay mapukaw jud ang kaiga. Ultimate crush man gid niya. Diningon si Jan, Sol, di ba si Mark man na? Mo na ingon ni Jan sa dihang nagpadulong ming duha sa reception area para magkuha og additional biddings para sa muhang duha. Nagtinutukay ming duha ni Jan og moramig mga timanga na silent. Nagkasinabot og gisundan namo if asa si Mark mosulod na cottage. Kauban ang usa ka sexy na babae. Gitawagan dayon nako si Mark. Ingon ko, nga hello? Main, kumusta? Nagunsa ka? Gi-urge man good ko ni Jan na tawagan aron makabalo daw ko if tama ba ang naa sa iyong una-una nga dili niya kayang malito kay masakitan daw ko. Nitubag si Mark na padulong ko magdula og PUBG Mine kay nag-invite sila Ethan. Si Ethan kay silingan na nila.
Ako siyang gipangutana kung asa sila magdula. Nitubag siya, nga diri lang sa balay main. Sige main, kay nanawag na sila, kay magsugod na daw mi. Ikaw diha kay amping sa inyuhang pa-bridal shower ha. Dili mag-inom main ha. I love you. Dayon gi-end na niya ang call. Wala man lang ko hulata na makareply sa iyahang giingon. Gi-end day niya ang call. Kay pagtanaw panamo ni Jan, kay gidol na si Mark sa girl o gihag siya gikan sa likod. Giatubang po ni Mark ang girl o gihatagan og smack nga kiss. Dayon giagbayan og nanulod na sila sa kubo. Tanga lang ang dili makadescribe kung unsa ang among nakita. It's very clear that Mark cheated on me. Nakapungko jud ko galit sa kong nahibalaan while gagunit og cellphone. And wala jud mapugngan ang pagtulo sa kong luha. Mark and I were 10 months in a relationship. He's a PO2 and isa siyahang libangan if wala siya duty kay ang magdula og PUBG. Balik-balik jud na akong ingon kay Janya. Hayot, Mark cheated on me. While nakapungko ko o gasigig hila. Tubag si Jan. Ngaingon pa bitaw may sa imo diba? Nayaw ihatag og sobra imuhang love sa iya. Kay polis na imuhang giuya og hitsuraan pa jud. So daghan ka nga pwedeng kaagawa na. Mark didn't know kung asa mi mag-bridal shower. Basta ang ako lang panahid sa iya na mag-hangout mi kay mag-bridal shower mi kay Mia. Maayo ra pod na wala ako mag-ingon kay dili unta na ako makita kung unsa siya ka-cheater. Minahal ko si Mark. And I thought siya na ang the one for me. Kay perfect boyfriend kaya siya. Very sweet and full of surprises. Sa ka-full niyag surprises, kay na-surprise jud pud ko sa iyahang gibuhat. Wala ko gi-expect that he would cheat on me. Lami kay mo syagit og magwalwal. Sa kong katralala kay giadto na ko ang kubo kung asa si Mark og iyahang babae. Gisulayan jud kog pugong ni Jan pero wala gid siya kapugong nako. Nanawag pa siya nilang Mia ug Ann nga nabilin sa mong cottage. Sa moto nga nanukto ko sa cottage nilang Mark. Dugay na walay mi open ug mitingon. Until pila pod ka minutes ko nga sigig panuktok. Someone opened the door. Ang bulaga. It's Mark. Si Mark na half naked ang may open sa door. Nakuratan kay siya sa pag-open niya sa portahan. Ako siyang giingnan. Hi, mine. Nagsugod na magdula. Nahilaw yun na si Mark sa kong giingon. Ning singgit pa ang girl nga nasa sulod nga. Han, kinsa na. Nitubag ko nga, kinsa daw ko? Dili ba ko nimo ipailaila si mohang ka-PUBG mine. Mo junay ingon nako with matching pataas sa isa ka kilay. Misaka jud akong dugo sa ulo sa gibuhat ni Mark. Pero still, I managed to remain calm and lower down my voice. Low gyud nga pinadiin bawat buhian ako na istorya siya. Misulod pa kadali si Mark para magkuha og t-shirt. Og nadungog pa nako na nananghid siya sa babae. Nakadali lang daw. Og mobalik ra siya kay emergency lang daw and very quick jud kayo. Na nakasuot siya pang itaas. Dala biraniya sa kuha padulong sa daplin sa dagat na wala ray mga tao kay gabi naman to. Hingon si Mark na, "Mine please. Ayaw pagbuhat og eksena diri." While gagunit siya sa kuwang abaga. Tubag ko niya, "Eksena? Kay nga no, ako ba ang nagbuhat og eksena? Ako ba ang nag-cheat?"
Ako ba ang nangatik na kuno magduwa og PUBG pero nakigdula di ay sa lain og palami. Dayon gitulak nako iyahang mga kamot nga nagunit sa kuha. Si Jan ani kay mitan-aw ra sa mua sa layo. Kay giingnan man siya ni Mark na dili mag-apil. Kay it's our own business daw. Hingon si Mark, na I'm sorry, mate. I'm so sorry. Ako siyang giingnan, sorry? Para asa man na imo ang sorry ha? Sorry for lying to me or sorry for cheating? BS ka, Mark. Pila na ko nimo ka months o adlaw gibinuangan ha? Gilove ti ka kaayo. Handili lang na ako mahatag kaya ko ang pagkababaye sa mo ha? Because I want us to get married first. Tapos anion ako nimo ha? Naghilak na jud ko, wala ko siyang gisumbag-sumbag. Ito bag si Mark na 1 month pregnant na siya main. Murag ni stop jud akong gibati, nakawindang jud kayo. Nisumpay pa siyang ingon nga, gusto na ako ingon sa mua, but I don't know how. Love kayo tika. Gimahal ti ka, ang dili imuhang pagkababayi ako alang gi-after si moha. Dili palami ako ang giapas. Tinuod nga love ti ka. Pero, the baby also needs me karon. Grabe siya. O gisagpa nako siya. Huwag ako siyang giingnan. If you love me, you won't do this. Pero don't worry. Dili ko maging hadlang and dili pud ko maghabol. Sana lang. Dili mo balik si muha ang kasakit na imuhang gipa-feel sa kuha karon. Og magmalipayon unta ka. Dayon nag-walk out nako. I walked out kay klaro kaayo iyang linya that he chose that woman than me. Because the girl has an important weapon than me. Palami og ang baby. Sakit kayo. Sobra. Thrice na akong napasakitan og na broken heart. Gisugat ko ni Jan. Apil nilang Mia and Ann. Mibalik mi sa mong cottage and there. Nagpakahubog jud ko. Ang bridal shower party kinahimong broken shower party. Perting laguta og perting sukuad jud sa kuang mga amiga. Sige sila og tabi pod ug ako gasigi pod ko og inom. Dili ko alcoholic person. Muinom ko pero occasionally lang kay hina akong body resistance sa alak. Kabalog yod ako mga friends ani. Kay kapila nang makainom ko na kami ang mag-uban na always ko knockdown. Or kung dili naman kaya, kay ma-amnesia ko sa mga kabuang na ako ang ipangbuhat. Pero, moinom rajud ko if I know na ako mga kauban na tao kay safe and secure ko. Ug dili mapagsamantalahan akong lawas nung kagandahan. Bitaw. Og nikalit nagingon si Jan sa kuha. Hoy girl, why not manimalos kaya ka? Daghang laki diri oh. Mamili ka aron ipakita kay Mark na if kaya niyang ipagpalit ka, kaya pod nimo. Pangita og mas labaw pa sa kagwapo ng Mark. Igat jud kaayo ni si Jan. Nisumpay po na siya nga, tama besh. Like that person o nga nagsigig tan-aw dere sa tuang direction. Yummy kayo. Gisundan na mo ang direction sa gitan-aw ni Ann. And there I saw 3 men na familiar ang isa sa ilaha. Pero dili lang maklaro pa sa kong mind kung kinsa to siya. Kay aside na layo-layo ang direction sa tulo ka lalaki. Blurred na pod akong pananaw. Murag na lipong na jud ko. Niingon pa na si Mia, murag kita ang gistoryahan nila ba?
Kay sige magtan-aw diri sa tuang direksyon God. Unya ako, nagpadayon ra jud kog inom without minding kung unsa ang gipang istoryahan sa akong mga friends. All I want that night is to drink more so I could sleep and forget the pain I felt. Bisan panandalian lang. Sumoto nga udto nang nakamata jud ko og sakit kayo kong ulo. Tapos hawang ako ang kuto-kuto. Mura jud ko gikabuhi. Naulian ra pod akong gibati kay gipainom kog init sa mga karahon akong amiga o gipakaon pod. Denikalit ang ingon si Mia nga, grabe ka besh si mohang gibuhat gabi. Gisigig silag pangatawang tulo sa kuha ug ako kay natingala ko sila hang giingon. Ningon ko nila, ha? Unsa di akong gibuhat? Nakapangutana jud ko cause as far as I remember, nagsigir man kog inom and for sure nakatulog na jud ko kay wala naman ko makaremember. Hingon si Mia, wala ka remember how you said this. Hali bayot, ipakita na to siya ha aron mapukaw iyahang memory sa iyahang gibuhat. Motong miduol si Jan o gibuhat o giingon nila nako ang nahitabo gabi. Ningon si Mia, nga besh, miduol tong gwapo na lalaki gabi sa tong direksyon. And mao jud ni imuhang gingon besyo. Parang I know you. Nitubag pa daw ang lalaki na yes, you really know me, my mom. Nitubag pa daw ko nga, Christian, is that you? Mi-smile ra daw na si Christian. Ug niingon daw ko nga, my Christian, nganong karon raman ka? I've been waiting for you. Dayon gikisan daw nako si Christian, si Mr. Pogi. Mo nang na-shock daw silang tanan. Ningon pa si Jan, unya, nakahinumdom na ka si mohang gibuhat gabi. Nitubag ko nga, huy, ayaw ko ninyo pagdramaha ba? Wala ko kahinumdom, nagibuhat na ako na ba? Tubag si Jan, mauna, inom pa more. The more tagay, the more amnesia man jud ka. Kabalo ba ka nagiingnan nimo si Mr. Pogi kagabi nga after nimo siya gikisan, nakaihion ka ug mo action na unta kag adto anang punuan na abi nimo CR para mangihi. Pero dali ra kayo ka nagikugos ni Mr. Pogi padulong sa tong cottage o gadala sa CR. Bayuda, pakaulaw jud kayo ka. Ningon pud si Mia nga, pero in fairness, murag wala ma-turn off si Pogi. Tubag pud ko, aha? Pag sure mo ba, ipasagdan ko ninyo na siya magpaihi sa ko. Og nangatawa ang tulo sabay ingon nga secret daw. Kabuang lagi. Nasuko jud ko sila ha, mo nang miangkon ra pud sila. Nagialsa ra ko ni Christian padulong sa CR. Ug ang nag-uban sa kuha jud sa sulod kay silang Mia ugan. After daw kay gialsa na pud ko padulong sa higdaanan. Aron pakatulgo na. Hingon si Ann nga, in fairness gwapo gyud siya. Mas lamion pa kay Mark Besh. Midoli siya kagabi sa tua, kay ikaw man daw iyahang tuyo good. Gipasagda na mo siya na alsahon ka, kay ingon niya nga magkaila daw mo. Pero dugay na daw mong wala magkita, ug wala siya ga-expect, na diri pa daw ka niya makita. Actually, nagpaila siya sa mga gabi. Then pagpangutana na mo kung unsay relationship niyong duha, niingon ra na siya nga sa imuha ra daw may mangutana. Ngano gud nga magkaila mo ato pa? Nahunong jud kog kaon sa pangutana ni Ann as I remembered him. Dama na dili jud nako malimtan po. Bisan 2 months lang may nagkauban og nagkaila. Because Ann, Mia, and Jan are my closest friends. So gipa-remember na nako sila kung kinsa si Christian kay nakwento naman nako sila ni sa una.
Sa panahon na fresh pa ang experience nako towards Christian, and kung unsa ang naami na rason bisag hubog ko, I was able to mutter those words despite of my catalepsy from the liquor. Hingon si Mia, OMG. Siya da ito. Gosh, miga, kagwapo man. Imuha ra jud nga gisayangan ba? Tubag ko nga, magunsa magunang kagwapo ba kung dili ta kayang buhion? Malungag day ko na. Ingon si Jan, nga correct. Besides, tama ra pud tong desisyon sa tong friend ato na panahon ay. Lisod pud nang siya ang magbuhi sa gay. Then ingon si Ann, nga i-stalk daw namo siya sa FB. Sa moto nga gi-stalk jud nila si Christian sa FB after nako giingon ang apelyido. Dili mi friend ni Christian kay nag-deactivate siya sa iyang first account. Namoto na account ang friend ni. Then sa iyang new account kay dili na may friend. Mura sila og mga timang na magsigig ingon na basin destiny daw mi sa matag usa. Kay wala man daw mga post si Christian nga naanay girl kauban or nakatag bakaha na in a relationship iyang status. Then Christian has a decent job na daw og layo na daw kaayo sa ginaingon ni Jan. Nalisod pod og si Sol ang magbuhi sa gay. Ako po silang giingnan nga gikan pa ko sa breakup no. Gusto na pod ninyo kong ipaon og panibagong relasyon. Isa pa, kagabi ira to og dili na to maotruhan na magkita kami. Sa mga to nga lunchtime na og nag-check out mi sa akong mga barkada sa maong beach resort. The next day kay klase na. Sa duty na pud ko. Nag-inform among DRRM coordinator na 1 p.m. magsugod ang program in relation sa National Disaster Month celebration. He invited speakers and past 1 p.m. pod nga nag-abot sila. Pinoy time. Sa 1:30 p.m. na nga nasugdan ang program sa school. After ang klase gumikan sa program. Ang mga students kay nag-gather na sa activity center 1 p.m. pa lang. Then ako ang duha ka kauban na grade 8 advisors. Nagsabay may padulong sa activity center. Dayon naglingkod may sa nakalaan na seats for us. Nag-start ng program and after sa opening remarks sa mga DRRM coordinator, dayon dance numbers sa mga bata, kay sunod na dayon ang talk sa invited guests. Dayon ang ingon ng MC nga, now to give us all the necessary information about disaster preparedness and fire safety, please help me welcome our speaker for today. One of the handsome and very active fire inspector in our own Bureau of Fire Protection, Sir Christian. Kalitsod ko nga mitanaw sa lalaki na mitindog sa kong right side dapit. Ug siya pod kay mitanaw sa kong direction. Nag-abot jud among mata. And then mi smile siya. Sa mga nagtanaw, maingon ra jud na mi-smile siya sa pagtawag sa MC siya. Pero ako, kay lahi ra jud ang dating siyang smile. Mura ba ang dating kay here we met again? Mura jud og nag-echo sa akong mind ang akong giingon sa akong mga friends na dili na may magkita. But OMG, here he comes. Very sharp and cool kaayo tan-awon si Christian sa iyahang black with orange line color nga t-shirt sa BFP uniform. I never knew na after 5 years na wala may magkita, we will meet again in this situation. Isa na dahil si Christian sa mga BFP officer. And what's so intriguing, kay siya pa ang naimbitahan sa mong DRRM coordinator na maging speaker sa school program related sa National Disaster Month celebration. What a coincidence. Or maybe, what a destiny. Ingon si Christian, mura ganahan ta mo istorya og magbalik-balik diri sa inyong school.
Kay lami paminawon ang mainan tag handsome ug active. Nangatawa ko mga kauban. Hilabi na ang MC nakauban ra pud namo. Bugoyon jud gihapon sa Christian. Same sa mga panahon nga nagkailami. Then nag-start nag-discuss si Christian about fire safety. Mura gid siya og correct na tag-iya sa stage ug sige istorya kay naglakaw-lakaw man jud og mobaba pa. Padulong sa moang direction. Mopadulong pa sa moang direction. Ingon siya nga, example si ma'am. Muni ingon niya while tudlo sa kuha. Nakurat pa ko. Og tanang mata sa kong mga kauban, pati sa mga kauban ni Christian na taga BFP, naa sa kuwatanan. Og nikalit siya pangutana nga naa na kay uyab ma'am. Nabuang yun. Unsay connection sa iyang lecture. Pero mitubag lang pud ko, nga wala sir. Mura gyud mig dili kaila ug lami kay sumpayan. Nga unsa daw connection if na ako'y uyab sa iyang discussion. Ningon si Christian nga, wala man day uyab si ma'am. Example na lang na nagluto si ma'am nga dili para sa iyang darling, kundili para sa pamilya niya. Then suddenly sa kaha na iyang giprituhan kay midako ang kalayo. Sa karatol ni ma'am kay gibubuan niya og tubig. Pero mas ni samot pagdako ang kalayo. Tama ba na ang tubig ang gamiton? Unsa man ang rason sa kalit na pagdako sa kalayo sa giyabuan og tubig na Hinuon? Mao nay pangutana ni Christian og nagpadayon iyang lecture nga nag-question and answer me. Lami ang lecture ni Christian. Very interesting and naminaw jud dili lang kami na mga teachers, bata mga bata po. After niya nga mag-lecture, kay nag-demo siya apil iyang mga kauban na BFP officers on how to use the fire extinguisher properly. Gitudluan mi niya na dapat daw if magamit og fire extinguisher kay gamiton ang TPAS. Ang twist, pull, aim, squeeze ug sweep. Giisa-isa jud mi niya na mga teachers sa paggamit sa fire extinguisher ang nag-assist sila sa mohang likod. Nakunuhay na sunog sa ground and palungon na mo gamit ang fire extinguisher. Dayon sa ako na, moadto na unta ko padulong sa BFP officer na kauban ni Christian. Pero, sakalit lang man kay miduol si Christian sa ako. Hingon si Christian nga, ikaw na pud ma'am, try that TPAS. Misunod na lang pod ko kay lain pod kaayo if magpa-OA ko na padili-dili. Pagdol pa lang nako kay buangon si Christian kay mitanaw siya sa akong lips. Naulaw ko siyang gibuhat. Ug mas ni samot akong gibate kaysa naa na siya sa likod nako. While ako ang mga kauban na teachers kay na busy na pod sa demo-demo. While ang uban kay audience ra. May honghong siya galit sa ko. Nahubog ko si mohang kiss ma'am. Nabato kay ko siya hanggingon ug murag nanindog akong balahibo sa tangkugo. Naulaw kay ko sa kong action the other night. Nitubag na lang ko niya nga I don't know what you are talking about, sir. Tubag po si Christian nga, sir, strangers lang. Gusto kay kong mutubag kay Christian but I know it's not the proper place kay daghang mga mata nga nakatanaw sa mua. And dili ko gusto nga ma-issue or masungugan. Nakasense ra pod si Christian nga murag miiwas ko kay wala ko misumpay sa iyang gingon. Mao tong gitudluan na lang ko niya sa fire extinguisher o gamit siya. It's my first time na mo gamit sa fire extinguisher. Sige na ko makita og ingani, but never pa kong naka-open o nakagamit. Tama ra jud na Chan ang palayaw ni Christian. Short for chancing. Kay chancing kayo mo tudlo. Patik-atik og pull and twist sa trigger sa extinguisher, pero mo gunit ra di ay sa kong kamo. Minarama kayo ang style ni Christian.
Pagkauman na sa program, kay gipa-snacks pa mo mga bisita sa office. Pero ako, nisibat na. Wala na ko ni join kay kapoy kay katubang kay Christian. Ulaw pod kayo. Pakaulaw ning maestraha mahubog. Okay raon taog mahubog, pero di lang ang mangawat og kiss. Misakay na ko sa motor para muli. 20 to 30 minutes bihayon ng school kung asa ko na-assign pauli sa mong balay. Depende sa unsa ako sog magpedagan. Pag abot pa yun na ako sa unahan, kay aha kaayo, kay naguban ko. Natanggal ang kadena sa motor. Makalagot jud kayo. Galagot jud kayo ko. Kay all of the timing pa na manungo kong motor, karon pa jud nga nagdali ko kay na ako'y tawo nga giiwasan. Gisungog jud kaayo akong adlaw ba. Makabad trip kay dili ko kabalo mo tawod og balik sa kadena. Okay ra man unta sa buntag akong motor kay gipagut-an naman nako ang kadena sa motor. Pero mitukar naman hinuon sa hapon na muli ko. No choice ko kung dili ipadaplin ang motor o gilabas na ko ang tool sa U-box. Mura ko gurek nga nagtangka og ayo unta sa kadena. Dili jud ko makontento kay si Papa raman ang naga-fix sa akong motor god or ang mekaniko. Dugay-dugay pod ko sigig ayo-ayo sa akong motor until mi-surrender na lang ko. Kay wala man gihapon na ako matarong ug mitindog na lang ko para mangayog tabang. Mutawag na unta ko kay Papa na magpasundo na lang ko. Pero miabot ang sakyanan nga gisakyan nilang Christian ug mihunong jud sa akong atubangan. Wala ko'y ikiyas sa akong gilikayan na tao. Nangutana pa si Christian, ni stranded ka. Asa may problema? Nitubag pod ko nga natanggal ang kadena. Dili man na ako matawad og balik. Diyan gina ni Christian iyang mga kauban nga muo na lang kay tabangan daw ko niya. Nanungog pa na ang kauban ni Christian. Pero akong ginan si Christian nga dili na lang kay muanhin na pod si Papa. Mo ni ingon nako kay dili ko gusto sa idea na magpabilin siya para lang tabangan ko. Kay iyahapon nga mga kauban, lahi na jud ang tripping dere sa mundo. Hagasige na jud og panungo. Gisaradaan ni Christian ang portahan sa sakyanan o gisinyasan jud niya na manlakaw na iyahang mga kauban. Murag wala kadungog si Christian sa kong giingon na ayaw na lang. Wala ka bate or siguro gapabungol-bungol lang siya. Gidolen ko ni Christian o gikuha ang tools. Ningon si Christian nga, lingkod lang sa kadali. Kay dali ranim. Tubag ko niya, gani, murag dali radyo na ayuhon para sa imuha. Pahuwat na lang unta ka sa imuhang mga kauban. Tubag si Christian nga, okay ra na. Gituyo gani nako na palako na sila para ikaw ang maghatod sa kuha. Tubagpod ko nga, baliktad na di ay. Babae na imuhatod sa laki karon. Tubag si Christian, ako good drive ani imong motor tapos ihatod ta ka sa inyo ha. Pagkauman, ihatod na pud ko nimo sa mua. Unya ihatod na pud ti ka sa inyo hagbalik. Buangon dyan si Christian ba? Nakatawa na lang ko sa kabuang na istorya ni Christian. Pero katawa na ako ray nakabalo. Kay inner laugh raman. Well, sige siya og ayo sa kadena sa motor. Nakatuto ko sa yaha. Ug nakaremember ko kung anong nagkailami. Ug sa amuang unang panagkita. Way back February 2014. Kay nahimo kong substitute teacher sa usa ka eskwelahan na medyo layo-layo pod sa syudad. When the division office called me na mag-sub ko sa teacher na naka-maternity leave, kay gora ra pod ko since wala pa man pod ko ma-item lagi og ma-regular sa dapat. Ang gisaban ako na teacher kay 4th year high school advisor. Wala pa to'y senior high school ato na ta. Excited ko sa first duty nako, though sub-teacher pa lang ko. Pero first day pa lang, kay naan ako'y students na nagpakulo sa kong dugo
kay pag-attendance nako, calling all my students and para pod mailahan nako sila. Isa sa akong estudyante ang nagaingon na 5 siyahang mga classmates kay naa daw sa bilyaran. Andidto jud daw na sila gatambay pag mag-cutting class. Nakaingon jud ko nga, wow, what a great challenge for me to encounter this kind of students. The next day, kagipatawag na ko ang 5 ka students nga nag-cutting class. And there, isa si Christian sa 5 ka mga students. Siya ang leader sa kalokohan. Hastang si Pata jud. Mao jud ni akong impression siya on our first encounter. Ipagsabihan ako sila and keep on telling them na mga bata pagani sila kay mga bugoy na. If ipadayon nila pirme, hapit na biya ang graduation o basin dili sila makapasok kay dili makagraduate. Tubag pa ng isa kay estudyante nga, Ma'am, dili am ni bata as si Kuya Christian. Basin gani mas maguwang pa ni siya si Muhammad. Gisikoto ni Christian ang iyang classmate. Sa gibuhat nila, giwarningan na nako sila na if mootro ba kay ipatawag na nako ilahang parents. Since first offense pa nila sa kuha, kay gipasulat ra nako sila og back-to-back letter expressing that they will not do their misbehavior again. Sa nahitabo kay niinan pa ko sa daan na teacher sa school, nakapilan daw na ginabuhat nilang Christian. Nahibalan pa nako na mas maguwang pwede si Christian sa kuha. He is 1 year older than me. 21 years old ko nga nahimo nga sub-teacher ko. And Christian was 22 years old by then. Gumikan sa ko nahibalan, I became curious unsa ang rason nga nung dako naman iyang edad. Ana pa siya sa 4th year high school. Well ako, kay nakagraduate na sa college atong 20 ko. Nahibalan ako ang reason sa tanan when all the teachers conducted a home visitation sa tanan ng mga students na irregular ang attendance. Og daghan kaayo nga mga negligent sa school. Sa moto nga nabot ko sa balay nilang Christian, og naabtan ako iyahang mama lang. I talked to her mother and wala pa si Christian kay tuan na pod sa bilyaran daw nagsugat. Sa bilyaran siyang angkol. Hingon iyahang mama, nga buotan man na akong anak ma. Bisan may pagkabugoyon doon. Pero maayo na og utukan po doon ta. Na-doubt lang na anang sigig billiard kay bawat kwarta na madaog niya. Ginagamit niya sa pag-eskwela siyang manghod o maintenance na ko sa tambal. Duhara niya akong anak, ma'am. Si Christian o iyang manghod na 1 year gap lang siya. 3rd year high school na siya nga namatay ilang papa. Unya 2nd year high school iyang manghod. Sukad nga nawala akong bana. Kay si Christian akong nahimong kaakibat sa tanan. Yun lang siya giskwela, ma'am, para iyahang manghod lang usa daw iyahang pahumanon og eskwela. Sa edad na 16 kay nagsugod na siya og trabaho sa okayan siyang iyaan. Ang kana iyang sigig pag-billiard, ma'am. Kay mao nang ana siya ka-adik ana. Kay dako man na siya ginadawg ana, ma'am. Namo po'y ginapalit niya tambal sa kuha para sa kong maintenance. Last year sa dihang mi-graduate na jud iyang manghod sa college, ma'am. Gihangyo og giingnan siya siyang manghod na magpadayon og eskwela. Og siya na po daw ang motabang siyang kulang. Di jud unta mo eskwela si Christian kay tiguwang na daw siya og ulaw na daw nga siya ray dako og edad siyang mga classmates. Mag-ALS na lang daw siya. Pero wala man misugot ang manghod kay mas okay jud daw kung makatuon sa formal na education. Gipramisan ng pud sa iyaan ni si Christian na papason sa agaw niya sa Australia, ma'am. Basta lang kailangan naa siya'y diploma and Form 137 sa high school. Maong nakadesisyon na jud si Christian na may eskwela og balik. Kay 1 year na lang man daw iyahang agwantahon. Makompleto na daw niya ang high school og mo graduate na siya. Kay gusto ligi niya na mo abroad pod og moadto sa Australia. Taas-taas jud ang gistorya sa mama ni Christian. Nito bagpod ko, maayo te kay gipadayon jud niya pag-eskwela si Christian.
kay tama pod. Sayang ang matun-an niya sa school kaysa magtambay siya sa bilyaran. Okay raman na magduwag bilyard libangan or pampalipas oras na. Pero unta, dili pasagda ni Christian niyang pag-eskwela. Tungod lang sa bilyard. And if mauwaw siya na dako na siya edad kaysa sa iyang mga classmates na, wala may edad sa pag-eskwela. If tigulang na o gusto jud kang naa kay mahuman, pwede raman gihapon jud mo eskwela. Unta te matambagan siya kay hapit na biya ang graduation. Basin karon pa hinuon na last quarter siya masangit og dili kapasar. Mao na pag-explain nako sa mama ni Christian kay mao man jud akong rason sa pag-home visit ang pag-istorya para sa performance siyang anak. Nagsad ang mama ni Christian na istoryahon jud ang iyang anak. Nagtanaw-tanaw ko sa mga picture frames, trophy o medal sa balay nilang Christian. Ang nagkwento iyahang mama na ang mga award to siyang bunso o ang mga trophy and medals po kay Christian. Daog day siya sa division level, city level, regional level and abot po siya sa Davra before ang larong pambansa ni si Christian. Gumikan sa billiard sa mga panahon na bata pa niyong edad. Isa karon, dili naman pwede iyang edad na mag-appeal siya og mga tournament sa school. Kaya na may age requirement ang mag-appeal sa high school. Moaday sa interipurok, barangay o tambay na lang makigtunggali si Christian. Si Christian ay estudyante na pilion lang ang sudlan na subject and very wise po kay dili na siya mo absent og 5 ka consecutive days. Kaya ang patakaran sa school, if 5 ka consecutive days ang absent, kay madrop na. Maong laktaw-laktaw ra pod if mo absent. And if na po yung mga quizzes and exams, kay naaman po siya hinoon. Present na siya. I could still remember kung giunsa na ako na gisulong na siya sa bilyaran para pasudlon lang sa klase ug maundang iyahang kabuo. Niingon pa tong kaduwa ni Christian nakapostaanay niya nga, Christian, gisundo na ka si Moyabo. Nitubag po si Christian nga, buing, di na ko noyaboy, maistra na mo na. Friday maguto, wash day na mo. Maong naka-civilian na ako suot og dili mailhan na maestra day ko. Kay pag di ko mag-teacher's uniform magsuot, kay mura ra ko estudyante. Nangayo pa tog sorry ang tambay og mitando ra ko sa pagpangayo og sorry ni Kuya Tambay og giatubang nako si Christian. Ako siyang giingnan, Christian, tama na. Nagbell na. Magsugod na inyuhang third period. Nitubag po si Christian while gagunit sa tako nga. Kanilang ma'am, last na ni ma'am kay sayang akong pusta man ko. Nakiistorya na ko sa mama ni Christian ang kapila na may istoryahan og mapatawag si Christian sa school. Kapila na pod na nga maka-community service siya as punishment and okay raman pod siya na maka-community service siya. Basta makaduwa lang gihapon sa bilyaran. Ginasundog pod siya sa iyang mga classmates kay lagi leader man ni si Christian. Mo nang nakunahuna na ko lain na pod nga strategy because I'm very concerned with my students lagi. Ako siyang giingnan nga kita nalay dula ta. Pumudaog ka, doblihon nako ang bayad kung pila ang nakataya sa iyong dula karon. Pero kung mudaog ko, ang condition lang nako kay dili na ka mag-cutting class, dili na ka magdula og billiard during class hours, og modula lang ka pag weekends or after 4 p.m. after nasa klase. Game? Monay proposal nako og abtik pod kaayo nakatando sa Christian. Ni-smile kong pinasikret, bisan kabalo nako kung unsa ka shooter si Christian. Motong niingon si Christian siyang kadula na kami lang sa daw ang magdula. Nangutana pa na siya nako kung kabalo ba ko mo bilyard. Ito bagrapod ko nga a little bit. So motong gi-arrange ng bula og nagtagsa na migtako ni Christian. Napuno ang cheer ang bilyaran and of course tanan nga na didto kay kang Christian jud mi pusta. Ang gidula na mo kay 8 ball. Si Christian ang unang mitira kay siya ang nakadaog pag toss coin na mo. Stripe balls ang iyahang gipili.
So kailangan niya masulod ang tanang stripe balls na 9 to 15. Then ang number 8 tayo para ma-declare na siya ang daog. Ako ang solid bulls from 1 to 7 and need na masulod ang black number 8 ball para ako pod ang makadaog. Nabilan og tulo ka stripe ball si Christian kay lisod man ang posisyon sa pula. Mo nang it's my turn na po. Sa dihing ako nang mitira, wala nakagunit og tako si Christian kay wala na nako siya hatagi o kayo. Last ball na which is the number 8 black ball. Ang pagtira na nako, misulod jud siya og nakadaog jud ko sa dula. Nasyak ang mga nananaw kay wala na nakagunit og tako si Christian kay wala na nako pagbigay. Namakpak gud sila kay wala daw halos makapildi kay Christian sa mga tambay sa bilyaran. Ako ra jud daw ang nakapildi kay Christian. Ako siyang gingnan, unsa man. A bet is a bet ha. Nakadaog ko. So dapat tumano nimo imuhang saan. Sulod na sa klase. Sa moto nga wala jud sila nahimo og nagbaktas na mipadulong sa school campus. Nangutana pa ang classmate ni Christian nga, "Ma'am, nganong hawod man ka moduwa og bilyar?" Nitubag pud ko nga, I'm a billiard davra player sa 8-ball division. Ningon si Christian, nga tinuod ko ma'am. Basi nag-abot ta ma'am kay apil pud ko gikan sa elementary pa ko. Naundang lang sa dihang nakaundang kog eskwela. Nitubag ko nga, yes, nag-abot jud ta sa elementary pa ta, representing sa tong kanya-kanya na eskwelahan. Pero dili rata aware kay sa male category man ka ug ako sa babae po. Tubag si Christian nga wala man ka mag-ingon na inana day kakahod mo. Giisi-isi lang ta ka cause I thought wala kay ikabuga si bilyar. Pero astiga day ni mo mamoy. Idol na ta ka ma'am. Mismal ra kog pinasikret kay naalasan ako si Christian. Wagi ang plano, ako ang strategy. Kailangan jud pod na agyo na to gamay sa kasipat ang kabuguyon sa ato mga students. Teachers should know their students and level with their standards so we could catch and understand them. Ako siyang gingnan, kabalo ko na sharpshooter kay ka, kay medals and trophies pa lang nimo sa iyong balay. Proof na unsa ka kagaling mo bilyard. Nakadavra man ko. But I know mas hawod na sa kuha sa tiyan. Pero kabalo ko ang anong napildi ka. Nangutana si Christian kung ano, ako po siyang giingnan, because of my good intention para sa moha. God help me to win para magsubay na ka sa tuwid na daan. Nahilom og kalit si Christian sa akong gingon. Mura siyang nag-undergo sa mahabang reflection. Sumoto nga sugod ato na panghitabo, kay nagka-amigo mi ni Christian. Musulod na siya sa mga klase ang dili na pili kay tanan na jud iyang sudlan. Inspired siya ang eskwela matagadlaw. Pati iyang mga classmates na si Paton kay mo patuo siya. Mosundog na sayahan na magbehave. Naging close ko sa akong mga students sulod sa 2 months nga nag-sub ko silang school. Maybe because it's my first teaching job, mao nang I gave all my heart. Ang closeness namo sa akong mga students kay miabot na sa point na mga ligo migdagat. Outing sa labas if naay isa silahan na mag-celebrate or birthday. Or sometimes they would invite me if naay mga fiesta silang lugar. And ako pod ang ginatambungan. But bisan close mi nilang tanan, I would always remind them na sa gawas kay amigo ug amiga ta, but inside the school, I am your teacher and you are my students. Then one time, nga while naghulat ko og kasakyan nga nako sa gate, ningon si Christian nga, "Ma'am, wala pa kay kasakyan. Tara ma'am, ihatod ta ka." Nitubag pud ko niya nga, "Madaog kay ako anang imuhang motor. Basin mibigay na sa ko." Tubag pud siya nga, "Ma'am, kalansay lang ni tanawon ako motor. Pero kaya ni mosaka og 7 ka bukid." Sa motor misakay ko nga nakatawa sa motor ni Christian. Tinuod jud nakalansay ihang motor, pero astig man di ay pagmudagan. Samok pa jud ang tambutso kay noise pollution kayo.
Katong nag-sub ko, nagpanakayan ra kog pedicab or motor padulong sa bus terminal. Kay layo-layo jud ang school nga naging substitute teacher ko. Wala pa ko'y motor, ani na tayo. Ningon pa na si Christian nga, sibog daray sa kuha ma'am, ug gunit kay pasin mahulog. Tubag ko niya, nga tarong og drive ha, kay precious kay niya akong life. Tubag si Christian, lagi ma'am, kay precious man pud ka sa kuha. Og sa mo ang tanan. Sa nagbiyahe mi kay hinay kayo ang padagan ni Christian. Mas kusog pa ang nagdaga na tao kaysa sa padagan ni Christian. Subaraan rapod ka precious siyang speed driving. Sa nagdrive siya, sige pod may istorya. Nangutana pa na si Christian nga, ma'am, bawal di ay magkarelasyon ang teacher ug student. Nitubag ko nga, oo, bawal kay sa code of ethics na. Ano gud nga ga-ask ka na? Tubag si Christian, nag-ask lang ma'am, pero hapit naman mahuman imuhang pagiging subs teacher sa mo. So pwede nakapanguyaban og estudyante ma'am. Idol mangud ta ka ma'am. Crush na gani ta ka. Inspired ko mo eskwela gumikan si Moha. Nakapangutana ko sa kong sarili na if manguyab ko si Moha, siguro wala jud ko'y pag-asa. Kay unsa raman ko? Estudyante ra jud patawon. Nikatawa jud ko akong giinan si Christian nga, buangon jud ka tiyan. Wala man jud preno may istorya. Tarong si mong pag-eskwela tiyan. Tubag si Christian, pag magtarong kog eskwela, unya makahuman ko. Pwede na ko manguyab ni mo. Tubag ko nga, may eskwela na ka sa college. Di ba pag graduate ni mo sa high school, kay mag-Australia man kaya ka. Gitubayan rin ako si Christian ani cause I thought gabinuang lang siya. I never thought nga seryoso day siya ani dyan. Yung si Christian, nga para si Muha kaya mo eskwela ko ma'am, para dili na ko maulaw na panguyaban ka. Tubag ko nga, pag eskwela og tarong dili para sa kuha, kundili dapat para si mong sarili o para pod si mong mama. Tubag siya nga, para man pod kay mama og sa kong sarili ma'am. Pero ikaw jud ang pinakarason, kay natamaan jud ko si mama. Mahal na gani siguro tika. Nikatawa jud ko ako siyang giingnan nga mahal ang kilo sa bugas siya. Ana pa si Christian nga, bisan pa student ko ma'am, makapalit man pud ko isa ka kilong bugas matag adlaw. Dili mantika pasmohon ma'am. Billiard dry katapat ana. Tubag ko nga, kanang imong sigig billiard ha. Basin pag-eskwela nimo sa college, kay mo na nay kabagsakan nimo kay si bilyaran ra ka magtambay pirmi. Tubag siya nga, mudula man gihapon ko ma'am, pero dili na ko mag-cutting classes. Kay you changed me biya. Power jud kay ka ma'am. Lahi ra jud ka. Nagkatawa na lang jud ko niya ug ako siyang giingnan. Nga kasipat na lang jud nimo siya no. Puros ka binuang. Sa tanan akong students, si Christian ang pinaka-close ako. So siya ang nag-iisang student na dako kayo og transformation og impact sa kuha sa teacher. Ang mas nagpasuod sa mua is ang time na naging mag-partner mi sa dula sa billiard during siyang birthday. He invited me na mag-adto kay nangita po siya ka-partner sa dula since nadaw sila'y tournament siyang mga uncle o cousins. Of course, kami ang midawag ato ni Christian sa labanan. Hangtod sa graduation na sa akong mga students and last day na pod sa ako ang pagiging sub-teacher. Kay by the next day, mubalik na ang teacher jod na ako ang gisaban. Gihatagan ko gift ni Christian after sa graduation ceremony. Ako siyang giingnan. Nga siya. Nganong gihatagan man ko ni Moane. Ako ang dapat maghatag og gift sa imo because it's your graduation. Mo nang dapat dili mahuman ang adlaw na dili na ako ni mahatag.
So mo to nga gihatag nako ang gift nako para niya ug ako siyang giingnan nga happy graduation siya. Congratulations. I am so happy and glad na despite sa age gap ug mga hindrance sa imong life towards sa imong study, still you finished the race. Happy ko for you, my billiard partner, ug my best transformation student ever. Ito bag si Christian niya. Nadya kay gift for me, sad ma'am. Salamat, ma'am. Billiard partner. Tamis kayang pahiyong. Magunta, ganahan ka na akong gift, ma'am. Kay pila ka bilyaran ako na agipunan. Nagkatawa jud ko kay grabe kasi patawhana. Hoy lang istorya mi ni Christian kay miabot na ako ang sundo. Akong gipilailan ni Christian si Jeffrey. Ang ako ang boyfriend. Ningon pa gina si Christian sa akong uyab. Nga sir, ang pingi si mama kay if mapasakitan mo na siya, ilugo na ko na siya si mo. Nagkatawa jud ko akong giinan si Christian niya. Bangon jud ka siyan. Adto na dito oy kay manlakaw nami. Congrats again. Milakaw na si Christian and then kami na lang ni Jeffrey ang nabilin. Nagbaktas may padulong siyang motor. Isundo ko niya sa school kay mag-celebrate me sa mong first anniversary as couple and my last day duty being as a sub-teacher. Nagkaistoryahanay pa mi ni Jeffrey about ni Christian. Anyways, since Jeffrey is my first boyfriend, so I would also say that he's my first love. Abigyan inako na ako ang first love mo sa dakong ko forever. Since parihas mami ni Jeff na teacher po. But I'm wrong kay mitagal ra nga mo relasyon ni Jeffrey og 1 year and 6 months. Kay nag-break me sa dihang nag-work na siya sa Thailand. Our love from each other fades because of our long distance. Og hinay-hinay nga pagkawala sa mong time sa usag-usa. Apil na ang mga communication. Sa relasyon mong good, importante jud ang time, effort, and communication to make your love story to have a happy ending. After Jeff, kay napa ko'y nauyab na pod. Manager siya sa usa ka landing company. Pero nagbulag lang gihapon me. And then si Mark na dayan. Ang police officer kong boyfriend na dakilang cheater pala. Sa moto nga pagagabi na, after all the busy day, kay nagkahigayon na jud ko sa kong self og muni-muni sa kwarto. Giabrihan ako ang gift ni Christian for me. He gave me a token of a billiard game collection with a card. I read what's written in the card and isa dito siya ka confession letter. Telling there nga seryoso siya sa paglove sa kuha. Na dili joke lang kay tinuod daw iyahang gingon siya. That I'm one of his inspiration. Medyo na-shock pa ko sa akong gibasa. Mao nang gitawagan jud na ako si Christian. Nagpasalamat ko siyang gift o nagpasalamat po si Christian sa akong gift niya nga t-shirt. Then nangutaan ako niya about sa letter. Ito bagira po si Christian niya. Okay ra ma'am. Kabalo kong wala jud ko'y pag-asa. Kay unsa raman ko. Estudyante pa ug wala pa inabot sa life. Istorya ra ko sa kong gibati ma'am. Na crush kayo tika. Og ikaw ang rason nganong nagtarong na kog eskwela. Gibag-o ko nimo. Manong gusto ra ko magpasalamat sa pagiging maayong teacher o friend nimo sa mga. Especially sa kuha. Salamat sa tanan ma'am. Unta po hon, pag naan ako'y nabot sa life og magbulag na mo si mong boyfriend. Then kung magkakita tagbalik, dili na ko makulaw. Nadiskartihan ti ka ma'am. Nagkatawa na lang jud ko sa giingon niya. Huwag ako siyang giingnan, nga puros rejud ka binuang siya. Pero salamat po da. I'm praying and hoping that you will achieve your dreams in life. Makita ra gihapon ka og babae na para sa imo. And always remember na ayaw maliita imong kaugalingon. Kaya walay age limit ang edukasyon.
As long as you are eager to finish the race, makabot ra jud nimo ang tanan. Pray, believe, and act. That's the key to success. Ang akong last duty as substitute teacher sa school kay mao pod ang last na pagkita namo ni Christian. Nahibalaan na lang nako sa iyahang mga classmates sa dihang nagkakita. Nag-college daw si Christian, and then afterwards, wala na ko'y balita sa iya. Sa moto, nga sa naka-remember ko sa past na mo ni Christian, wala ko kabantay nga naglantaw day ko sa kawalan ug sa nawong pajud ko ni Christian nakatutok while nagsigi siya og repair sa motor. Nangutana pa si Christian kung naabay hugaw sa iyahang namo. Ito bagarapod ko nga, wala man. Naghuna-huna ra ko kanus aka mahuman og taod anang kadena. Manay palusot na ako. Nitubag siya nga, abi kog nasayangan ka ma'am, kaya wala ko nimo gisugot dati. Tubag pud ko nga, istoryahe jud ko anang imuhang kabuang Sir Christian. Tubag pud siya nga, joke lang good. Ikaw pud ma'am, dali ra kay ka mapikon ba? Unya pagkahuman kay mo iwas na pud dayon ka. Pero pwede ba natawagon ra ko nimo ma'am sa kung unsa ko nimo ginatawag dati ko kay dili bitaw ko teacher. Ni-smile ra pud ko ningon nga, okay Chan. BFP officer na day ka no. Happy kay ko si mohang na-achieve pa. Tubag pud siya nga, salamat ma'am. Utang ko sa iyo ang lahat. Na-motivate ko eskwela gumikan biya sa imuha jud. You changed me to become what I am right now. Tubagpud ko nga, it's not me it's you. Kaya bisan unsaon ta kag istorya or advice sa imuha dati. If you are not willing to accept it and change for the better, kaya wala gihapon man. So your decision leads to what and where you are right now. Tubagpud siya nga, siguro kay crush ta ka dati man good ma'am. Mo nang naminaw jud ko sa mo. Pero ang pangutana, nganong miuli man dayon ka ganiha? Giiwasan ko nimo ma'am. Tubag ko nga, iwas pod. Ngano, bawal day ko muli. Tubag si Christian nga, dili man hinuon. Okay raman pod nga miuna kag uli, kay naapsan raman gihapon ta ka. Dayon ni Ismail siya, dala pakita jud siyang isa ka dimple. Samot siya kagwapo sa kuwang pananaw. Diningon si Christian sa kuha na okay na daw ang motor. Og nangutana siya sa kuha kung kinsa daw mag-drive. Kung ako ba o siya. Siyempre mitubag ko nga siya maoy mag-drive. Motong giitsa na ko siya ang susi sa motor. Then gisulod niya ang tool sa U-box. And then iyang gisirado. O gitunol po na ko siya ang akong helmet. Gidawat niya. Pero miduol siya sa kuha. O gisuot man niya ang helmet hinoon sa kong ulo. Ingon si Christian nga, ikaw ray suot ani, kay isara ang helmet man. Tubag ko nga, unyay mo ha, ikaw ray suot na lang, kay ikaw man ang mag-drive. Tubag ko siya nga, okay ra ko, basta safe lang ka. Magpahinay raman ta og padagan. Sa moto nga misakay na lang pud ko. But suddenly, nahinumduman ako tong time na gisakay ko niya sa iyang kalansay na motor. Motong wala ako pugong sa kong kaugalingon, nga nakatawa ko. Dayon nakabantay si Christian, mao nangutana siya kung nganong kakatawa ko. Itubag pud ko nga, wala Nara ko'y nahinumduman na katawanan, ug ayaw na pangutana kung unsa, kay dili ko masyaya. Tubag po si Christian nga, okay ma'am, arigilado. Sibog po dere o gunit sa kuha,
kay basin mahulog ka. Ayaw kahadlok kay dili man ta kakaunon. Higugmaon lang. Bisan ni iyahang gihinay og ingon, nakadungog jud ko. Pabungol-bungol pud ko og kunuhay wala ko nakadungog. Mao nangutana ko kung unsa iyahang giingon. Itubag pud siya nga, wala. Ingon ra ko nga gunit kay molakaw na ta, basin mahulog ka. Wala na lang pud ko mi comment og migunit na lang pud ko siyang t-shirt nga naay nakatatak na BFP. While nagdagan na ang motor, sige pud mig istoryahanay ni Christian kay nangumusta man ko siya. Kung noon sa siya pagkahuman, asa siya nag-eskwela, kumusta iyang mama og igsuon, o kanusa lang siya nagsugod sa BFP. O kanusa lang siya diri sa mong lugar. Kani ang halos laman sa mga chika na mo ni Christian. Magiliro po niya nagikwento ang iyahang life sulod sa more than 5 years na wala mi nakita. Dahil nikalit na po na siya pangutana sa kuha nga. Motoo ka nang giingon nila ma'am na pinagtagpo pero hindi itinadhana. Nitubagpod ko nga, oo naman. Same sa mo ni Mark. I thought he is my destiny na. Pero dili di ay. Tubag si Christian nga. Mo dayang hubog kay kaato. Ang ingon si mo mga barkada ato sa dihang gial sa tika. Nga nahubog daw ka kay broken hearted ka. Gipa-remember pa jud niya ang butang na ako ang gika-awkwardan mo nang miiwas ko niya. But I need to face it man po. So I can apologize. Ako siyang gingnan. Nga oo. Mong sorry ato na gabi ha. I didn't mean to do it. Nawala jud ko sa kong sarili. First time ta nga nagkita after so many years. Unya, ingon ato pa jud ko nimong nakita. Ulaw kayo. Sorry jud kayo siya. Nitubag siya nga. Okay lang. Kasabot ko. Sakit jud ma broken heart. Makarelate ko kay gibuak pod baya ko nimo. Pero ayaw to buhata sa lain ha pag mahubog ka. Dapat dili ka patakag inom na miskin kinsa imong kauban kay mangkis manday ka. Bango dyan si Christian. Seryoso iko nga nangayo og sorry and then sumpayan gihapon og ginara niya nga style. Napay daga na mo na murag nag-marching lang ang kakusog. Diyos mayo. Mananaw god ang kutob sa mga sakyanan na makalabay sa mga. Nagtuo siguro nga nag-practice rami og drive. Ako siyang giingnan. Grabe jud ka no. Straightforward jud gihapon kayo ka. Wala gihapon ka magbago. Tubag si Christian niya. Patibod biya ako ang heart. Wala magbago. Pagkakitaan ako si mo atong niaging gabi nakaingon ko nga si Ma'am Crasho. Tubagpod ko nga hilom siya pagtarong nakatakas ka sa mental hospital no. Nikatawa na siya og niingon nga grabe siya. Mental hospital jud. O sa bagay makabuang magunang gugma hinoon. Bitaw ma'am, sorry na. Gipakatawa lang tika. Dayon, a moment of silence na po. Pagkataod-taod ako siyang giingnan, nga paspasi siguro ng padagan ay. Mas kusog pa man ng ero ani sa tuang dagan. Tubag siya nga, nag-amping rakog padagan ba, kay precious ako ang sakay. Mihilom na lang pod ko og wala na nako siya tubayig tubag, kay nakaremember ko nga mao man na ako ang ginaingon siya dati. Sa dihang ginapasakay ko niya siyang kalansay na motor. And taon-taon na pod, naan na po yung gipangutana si Christian. Pero, muto ba pod ka ma'am anang ginaingon nila na pinaglayo pero muling pinagtagpo? Pila pod ka seconds ang milabay bago ko mitubag og oo muto kay parang tayo lang. Tabag si Christian nga, brighta dyan mo mamoy. Pero dungaga na to na ilahang ginaingon mamo, pinaglayo, pero muling pinagtagpo.
para magmahalan. Nakaingon jud siya og agay kay gihapak man ako iyahang likod. Ako siyang giingnan nga poros jud ka binuang siyan ba. Tubag siya nga, grabe ka makapak ma'am. Na ako'y piang sa likod ba. Ako siyang giingnan, piangan ko nagsamotron. Nikatawag yun na si Christian og niingon niya, dali ara nimo mapikon ma'am oy. Joke lang gani kay happy ra ko ma'am na nagkita tagbalik. Tigdula pa kag billiard ma'am. Basin pwede nga 1 game ta. Tubag ko nga, 1 game ta pag makaabot tag 5 minutes sa balay. Kay murag kaganiha ra jud ni ato ang dagan ba. Sa pagdungog niya ana, nagpakusog na gyud na siya og padagan. But within the average na speed limit lang pod, o mga 10 minutes pod nga naabot mi sa balay. First time pa ni Christian na makaabot sa mong balay, kay ever since wala pa dyan siya nakana sa moment. Nangutana pa si Christian kung anong mingaw amo ang balay. Ako siyang giingnan nga wala diha akong parents, kay tua sa pwesto namo. Naami gamayng pwesto kay naamay karinderya akong parents, ug tapad sa karinderya, kay bilyaran nga negosyo pod sa kong papa. O ginaanaan jud og mga adik sa billiard para magdula. This is the reason why I knew how to play billiards and became my sport since in my elementary days. Si papa ug kuya ang gatudlo sa kuha kung unsaon pagdula. Ug karon makaingon kong mas hawod pa ko sa ilaha kay sa high school ko naa naman ko'y training coach. But if kami ni Christian magdula, makaingon jud ko na mas hawod ni si Christian. Mas sharp shooter siya kaysa sa kuha. Then akong giinan si Christian niya. Salamat siya na sa pag-drive ug pag-ayo sa motor. Ikaw, unsaon man na ron? Unsaon man nimo pag-uli? Ihatod na lang ti ka? Nitubag siya nga. Welcome ma'am. Ug ayaw na ko ihatod eh. Joke ra to akong giingon kay kiniha. Mag-commute ra ko. Daghan magsakyanan ma'am para makarest na pud ka. Pero bago ko mulakaw ma'am, if okay lang ba nga, mangayo ko og number B. Nitubag pud ko nga, number 8. Tubag si Christian nga, unsay number 8? Unsaon ko man na ma'am, patdan sa loto. Nikatawa jud ko og nakyutan kay ko sa iyahang expression. O ingon si Christian nga, tanawa, napakatawa ra jud ti ka ma'am. Then ako siyang giingnan, sige na, memorize dayon ha. Then akong giingon sa iya ha, ang akong cellphone number. Igo ra siya ni kidhat sa kuha, og nakuha na dayon niya, og iyahang giistorya og balik. Ako siyang giingnan, nga wow, what a sharp mind. Kaisa ra na ako giingon, nakuha din nimo. Galing nga ba? Tubag si Christian, nga bilib na ka sa kuha ma'am. Ako siyang giingnan, nga hilom oy, pag-amping pagulihan. Salamat kayo. Sa mo to ang gisulod ni Christian ako motor sa gate bago siya milakaw. Pero napa ko sa balcony namo, miring ako ang phone nga naasulod sa bag. Ug pagtubag nako, kay ang calling number was not in my contact list. Nangutana pa ko kinsa ni. Nitubag putong ni tawag nga, abi na ko cellphone number sa teller sa loto imong gihatag ma'am. Legit di ay nga imuha ni. Dani katawa siya. Si Christian ni ma'am, and this is my number. Sige ma'am, rest ka na. Nice to meet you again. Ako siyang giingnan, nga ambot na lang ni mo siyan. Sige siyan, salamat kayo ha. Pag-amping. Sa mo to nga paggagabi na, sa dihang nag-scroll na ko sa kong phone, I received Christian's message request telling me na i-accept daw na ako iyang friend request sa Sokmed. Sa mo to nga I accepted his friend request and that night nagsige na jud mi og chat-chat. Daghan may gikwentuhan and kasagaran kay about sa kong mga past relationships, especially sa kong bagong ex. Pero sa dihang ako na ang mangutana about his relationship status,
Kay moana raman na siya nga single siya as of the moment. Kay bulag niya daw sila siyahang uyab. Dili na niya may hapang iyahang mga naging exes mong nakaingon ko nga ka-playboy ba. He then tell me na dili daw siya playboy kaya wala man daw niya gipang sabay ang iyahang mga mauyab. It's just that happened nga ang mga classmates man daw niya before ug other pa na mga ka-department ang maghukad silang sarili siyahan. And dili daw siya santo na modili. Pero napo daw siya giseryoso. Pero sadyang dili man jud daw sila kay nag-break man daw gihapon sila. Hingon pa si Christian nga, sometimes, no matter how long your relationship is, it doesn't guarantee na kamo na ang together forever. Because once fate acts, everything will fall into its right places. Nakaingon na lang pud ko og katalinghaga ba? Na kay pinagdadaanan, sir. May katawa ra si Christian as he replied na wala daw. Because of Christian's consistent messages, wala kayo na ko ma-remember ang pasakit na naidulot ni Mark sa ko. Si Christian ang ako ang ka-late night talks and kachikahan if I'm unoccupied. We became consistent nga chatmates. Dayon naningil siya sa naudlot na mong gameon sa billiard if kanusa daw. He was excited to play it again with me daw. Nagsuggest siya og date. Pero dili ko available kay kasal na sa kong amigan si Mia. Nag-leave ko sa work kay maid of honor man ko sa kasal. May travel pa ko og around 45 minutes sa lugar nilang Mia kung asa ang kasal. And of course, kompleto ming magbarkada. Ingon si Ann nga, oh yes, 3 down now, og 3 more to go. Who's next kaya? Ingon si Jan, I'm sure nga it's not me kay wala pa miabot si Papa J. I'm sure na ara jud sa inyo ni Sol or Ann. Kinsa kaya ang next bride sa inyong duha? Murag ninong ra jud akong papel sa inyo ang mga anak ani guys. Nangatawa jud may sa giingon ni Jan. It's true na tulo na sa mong barkada ang nakita na ilahang ka-together forever. Tulo na lang nilang Ann and Jan ang nagpabilin. Looking Mia on her white beautiful dress while embracing the hand of her man, the person she agreed to have a lifetime commitment. I felt envious kay nakaingon ko, sana all, nahanap na ang imperfect yet perfect match. It's true that love conquers all. Ang love story ni Mia og siyang partner is also a proof na dili tanang panahon magsigir ka og hulat kidawan. Sometimes you have to act also. Kaya ba sinaraday siya sa kilid-kilid or unahan ba? But you just keep on waiting for him to come over. Nakadestiny man tuod mo, pero wala ni mo aksyon kay sige ra ka og huwat. Mia proves that making the first move with a little landing could find her imperfect, yet perfect match. Si Mia biadjod ang unang meet-chat sa guy nga crush niya. Siya ang unang niangkon. Sometimes makaingon ta na ang love kay murag sugal. Taya lang, but don't expect that you will win. But in Mia's case, she's so brave to fight for her love, for her feelings kay matod pa niya. Dili siya gusto nga na siya regrets pag-abot sa panahon because she never tried. If masakitan daw siya, dawat lang because pain is part of life man daw. And the next thing she'll do is to move on. But if she'll win daw, samo jud daw ang kuhit na kanyang palad. Para jud daw siya. Ug tungod siyang brave na pagsugal. Ug karon, they are perfectly united just in the name of love. And I'm so happy with my amiga. Then pagka next day, weekend to, nagisabot man ni Christian na manlaag o magngaon lang sa gawas. It was our first band day. Gikan sa pagsige na mag-chat-chat, tawag-tawag and text. Isundo ko niya sa balay. Ako siyang giingnan, nga wow, gwapo ang motor Tubag ko siya.
ang nag-drive di ay. Dili. Itubag ko nga, gwapo na lang. Then ikatawa ko. Asa na tong kalansay nimo na motor sa una na hastang kasamukan. Itubag siya nga. Dugay na tong nadadsoy. Ipa-display na gani na ako sa museo. Nagkinatawanay mi ni Christian while may sakay ko sa at shop niyang motor. Same as usual, wala lang gihapon akong parents sa balay kay tuwa sa mong pwesto. Sunday lang ko mag-auban ming tanan sa balay. Una mi nangaon ni Christian and because it's past 4 p.m. pa man, mo nang nag-light snacks na sa mi. So nang labas na mo kay nahibalaan ako na aside di ay sa billiard na magka-vibes mi. Kay same pod mi na mahilig og coffee and sweets. Halos sabay pa mi nga miingon sa waiter sa mong order na coffee with creamy milk and then nag-order mi og sliced cake. Pero lanlain mi og flavor. I enjoyed Christian's company kay dili jud kala ayon siyang mga ganap and kwento sa life. I enjoyed hearing all his corny jokes ug mga kalokohan. Naanad lang pud ko na maloko jud siya. Since he really has a sense of humor. After namong pangaon kay nangadto mi sa plaza and there, na-place dito nga naibilyaran. Nanulod may Christian og natuman jud ang among game. Ingon pa si Christian nga magpusta anay daw mi kay lain daw magduwa nga walay pusta. Abi na ko kwarta ang pusta pero ningon si Christian nga dili ta kwartahay. Kuanta kanang if ako ang mudaog mag second date ta by next Saturday. Dayon giangat niyag sa bayang iyang duha ka eyebrow na mura bag nangutan na siya sa kuangan. Unsa man game. Maong nakatubag po dayon ko nga nag-date ta. Tubag po siya nga. Unsa man tawag ani nga to ang unang labas. Di ba first date man eh. Tubag po ko niya. Ya what if ako ang makadaog? Tubag si Christian niya. If makadaog ka, hindi mag-date og madayon. Sunday bitaw, sabay tagsimba. Tubag ko nga, wow, wala man sa tayo lusot anang imuhang mga kondisyon. Pero sige na lang oy, ingnon pa lang tanimong snabta, game na. Sumoto nga nagdula mi, ug after mga 20 minutes, ako jud ang nakadaog. Pero wa joy lami na pagkadaog tawon. Kay Diyos miyo nga ilhan kaayo nga nagpapildi og toyo sa Christian. Kay bisan kabantang nga nga pagsyumoy sa bulas sa bangag. Gilikay jud niya og toyo na dili masya. Mao ang ending kay ningon sa Christian niya. Congrats ma'am. Daog ka. Sulag dog ma. Dayon ni kidhat siya sa kuha. Nitubagpod ko nga, daambot nimo. Wala kay ayo ka duwa. Tabag si Christian niya. Unsay walay ayo, ma'am? Maayo gani kayo ka. Mong lodi ta ka, ma'am. Walay atrasay, kaingon pa biya nimo sa una na, a bet is a bet. Tubag na lang pud ko nga, lagi oy oo na. Pero, sa Lunes na tamo laag na pod. After duty na to. Ayaw lang ugma, kay naami family gathering man pod. May okay ra pod ang Christian and then after na magduwa kay nag-dinner na pod mi. Talking different stuffs then after kay gihatod na ko niya sa balay. Pagka Sunday, birthday sa kong tito. Igsoon ni mama maong nangasay mi tibok pamilya. This is the reason why gi-change na ako ang sabot na mo ni Christian pagka Monday na. Sumoto nga while nag-prepare kog foods para dalon na mo kay mga ligo man mi og dagat. Nangutana kung kuya nako kung nag-away ba mi ni Mark ug unsay problema namo. Anyways, ako ang bunso sa mong pamilya. Tulumi ka magsuon. Si ate nga OFW ug akong kuya na police officer po. Same ni Mark. Maong nagkuyab ni Mark kumikan sa kong kuya. Nagkaila mi ni Mark sa dihang nag-attend siya sa birthday ni kuya. And because dili ko gusto na mag-away si Mark o kong kuya or magkagubot man, mang wala ko magtugan sa kong pamilya na gibinuangan ko ni Mark. Sige panawag ang text si Mark sa kuha gamit ang laing-laing numbers kaysa sokmed kay gi-block naman ako siya. O ganyang cellphone number po kay gi-block na ako.
Maong makigamit siya lang number sa pag-contact sa ko. Grabe nga cheater dyan. He has the nerves to still contact me despite of the pain he brought to me. Ikulangan pa siguro ni siyang babae. Maong sige na pud kog samok-samokon. And now kay nagpalaban pa kay kuya. Kabaga lang siya. Maodyod na ako ang yun-una. Pero nito bag ko sa kong kuya nga, nag-break na mi kuya, kaya nag-away mi. Tubag kong kuya nga, tukar na pud na imong kasalosa be. Nag-ingon na si Mark sa kuha nga nagselos ra daw ka, maong nakigbulag ka. Pero ig-agaw ra daw to niya na buntis imong nakita. Undangan na imong kasaputon. Ayusa na ninyo ni Mark, at tubanga siya. Aha ka julige kay kabaga jud kayo ni Mark. Ig-agaw daw. Ako ang himong selosa sa tubangan sa kong kuya. Ako pa ang gipakamali. Grabe jud kayo. Mas may grabe jud nga nagngit-ngit akong kalooban sa gipuhat ni Mark. Na imbis ako na lang gani siyang gipasagdan og wala na ko mag-ingon sa akong pamilya. Labi na kay kuya. Mo jud ni ang sa looben nako when kuya talk me. Wala pud ko mag-explain para wala na igubot. Solbaro na ako ang kaugalingong problema ug dili na ako i-involve akong kuya. Motong nitubag ko sa akong kuya nga at tubangon ra nako siya. Mag-istorya rami. Sa moto nga pagka-Monday, ug after na mag-duty ni Christian, kay gituman akong saad siya na manggawas mi. Nahimo pa siyang sumbungan ng bayan kay siya ako nagpagawa sa kong kalagot kay Mark. Enthusiastic rapod kay siya nga naminaw sa akong mga hinaing. Napansin niya nga bad mood ko, mong gipakaon ko niya og sweets na pod. Kay tambal daw lagi na sa kasapot. Dayon nag-video kay mi. Kamirando ha. Misulod may video kay bar kay matud pa niya para daw mas mapagawas na ako akong kalagot. Ug walay magbuot na magsikog syagit-syagit samtang gakanta. Aron mapagawas daw nako, ako ang nagngit-ngit na kong kalooban. Pero sa dihang nakapili na ko og kanta, unya action ako og kanta. Nga naulaw man hinuon ko. Kay mura man og makrak ang soundproof wall sa video kay bar sa akong kinantahan. Kay hastang kayabag man. My goodness. Nagkatawa na lang syud ko. Naulaw ko. Sige pod ko katawaan ni Christian. Giplihan pa ko sa amaw og karaan na kanta na katong pusong bato. Amawon syud kayo ni si Christian. Pero bisan niya bag ako ang tingog, kay ginapakanta ko niya, kay aron mapagawas daw ako ang kasuko daw lagi. Sa mga nga kanta pod ko, bahala na. Ang Christian pod kay mura man pod og korek nga sige giyango-yango siyang ulo, na mura ba og nakisabay siya sa beating sa kuang kayabag. Pero to tell you, nice jud di ay mag-shock-shock og kanta sa video kay bar para mapalabas ang kalagot nato ang na-feel. I was able to release my rage and that thanks to Christian. Sa moto, Christian and I became friends siya. Not just a simple friend, but sa almost month lang namo na communication o gawas-gawas kay nakasuod siya. Another week came by ug nag-invite na po ng Christian kay na may bagong coffee shop na open. Tungod kay say man mi nahilig sa kape and sweets, moto mi try mi og sulod. Pero sa dihang naa na mi sa sulod ni Christian ug naa na mong order, a group of men went in and they sat at the table na adjacent lang jud sa mong direction ni Christian. Ug nakit-an ako si Mark ug ang iyahang mga kauban na pulis. Ni-straight na dayon ako ang nilingkuran nga nag-atubang ko kay Christian. Nangutana pa na si Christian nga, ang Mark ay kanang nagtanaw dari sa tuang direksyon. May gani kay wala akong kuya na kauban nila. Upatra sila kabuok ang naglingkod sa table. Mitando ra ko sa pangutana ni Christian. Dani kalitog pangutana si Christian nga, affected ka? Love gihapon nimo siya after siyang gibuhat sa mga.
Tubag ko nga, dili man ana kasayon na mawala ang love siya. Pero karon, mas nangibabaw akong kasuko jud sa iyahang gibuhat. Og nagmalinis pa siya sa atubangan ni kuya para kunuhay ingnon na dili siya ang mali sa breakup namo. Ningon pud si Christian nga sige lang daw kuno siya og lantaw sa moang direksyon. Ako pong giingnan si Christian nga pasagdi na lang na siya. Let's eat na lang. Tubag si Christian, I have ways para mas madali imong pag-move on og malimtan dayon nimo siya. Seryoso kay na nga ingon ni Christian, dala tutok niya sa kong mata. Dayon nangutana ko siya kung unsa na pamaagi iyahang pasabot. Nitubag siya nga, be mine, be my girlfriend.